Tapos, hindi kagi ko makikigapoy Dali ko ba? na, magandaan. Makikigapoy ko. Saan? Ay, saan? Before tam ka na ana ba? Kaligo sa siguro po kay karong adlaw. Wa pa jud kay ligo ba? Sus, ligo-ligo ka dyan. Di na kumaligo, magbakbakan na ta. Na naunsa po si tanggol power nga di man nindot lang bala. Ha? Saan ang mabunaan? Ha? Saan ang mabun? Tug na ta ta. Si matuog na. Matug na ta ba kay uwan dyan. Lamig ka doon. Lang ka dito. Kan o pagari ko og tanggol imo pa jud ko sa mo. Sus na kami na kanunay ng tanggol. Awa o nindo kang nina o. Alam ba? Gusto ko magkanaan. Kasi maganaana unsa kapoy na ko na grabe wa ka puli ka gabi ina wala ka. Dali na! Ay na pakibutan na po kung salila. Lagi ba ka dito? Butan na po kung salila. Tapos, hindi kagi ko makikigapoy ko Dali ba? na! Magkanaan. Makikigapoy ko. Dali, magkanaan. Ay, saan? Before tam ka na ana ba? Kaligo sa siguro po kay karong adlaw. Wa pa jud kay ligo ba? Sus, ligo-ligo ka dyan. Di na kumaligo, magbakbakan na ta. Nga awawan oy dapat maligo sa pagkaparahumot ka. Diri maho na jud ang buwan ba? Grabe po ng buwag, Jeffrey. Uy, maligo ko ha! Maligo ko, Jeffrey. Bantay lang ka na ha, kailan na lang baga dyan ko nimo. Ha? Wata ko ha? Wata ko diya. Maligo ko, anara ka. Bantay ka. Ano, Jeffrey. This is the night! Pero di ka maligo, kaya dali ra. Kuan, mag-wash ako. Ha? How fresh na dyan ko. Honey, my love.